You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Yes, hello mga kaibigan. Welcome to another episode sa Dili Ni Advice. Hello. How are you people? How are you people? May magmakatubag mo. Pagtubag mo sa comment section. Nganon dili. Pagtubag di ay mo sa comment section. Kumusta man? Tesa, ikaw sa unsa man, kamusta man ka? Ipasa lagi ni mo sa ako. O sige, kung ako imong pangutan na, the weekend I watched The Housemaid na film. Amanda Seyfried and Sydney Sweeney. Oo. What's it about? It was, kabalo ba ka, di ba, gitopic na to ang magpekpek or mag-uniform ang mga helper. Ay, di ay ba? Nga na siya nga story. Part of it. Kay nabadlungan, si Amanda ay, spoiler alert. Spoiler Grabe, alert. 2025 pa na nga film ha, ay kunin yung, ay, masuko mo. Ay, dugay na di ay Diba? na. Abi kong bago pa na. Dugay na di ay na. Lagot ko ha, ayaw mo pag suko-suko. Spoiler alert. You can't control other people. You can't control me. Diba? So, si Amanda Seyfried ang amo, diba? Then sometimes, kanipod si Kuan, si Sydney nga perfect biya kayo og lawas, no? Perfect og Gani, face, no? perfect eyes, perfect mouth, perfect breasts. Breasts. Tapos, yes, perfect siya everything. Ni usay mag-short ra ba sa balay, mag-spaghetti, Di, naignan ni Amanda Seyfried na, can you dress appropriately? Moving forward. Oo. Mauday na ang ato ang topic ng The Housemaid di ay. Oo. Karon O, nailog. Nailog yun ni Sydney. Si housemaid man si Sydney. Nailog yun niya ang bana. Ay, di ay. Diba? Bakit sa ang bana? I don't know, but it's definitely a rizzed person. I wonder who Full that of is. Ambot, kinsa to. I don't recognize him. It's the first time I've seen him. Maybe I've seen him before in, like, kuwan siguro siya extra so siya dito, but this time he has a starring role. I've only seen him there in that film. Okay, sige. If you don't know him, then I don't know him. I don't know di ay him. Ba? Oo. Mao lang to. Sa inya ikaw, sa man ka? Kuan, wala lang. Ay, nagatugog ko gig. I've seen the stories. You are putting yourself out there. Yes, I am putting myself out there. I am glad to have some friends who invited me, and I'm happy to have nalipay ko nga niadto ko kay kanang lingaw man di ay makalingaw man. Oh, pero dili ko pwede mag-enter sa sulod sa mosh pit. Kay dili pwede maigo. Oo, kabalo mo guys, kanang lingaw man tanaw ng mosh pit from videos, di ba? Tanawon. Pero don't go in there. Aside sa possible injuries, ang sweat, ang laway, ang sweat, di touch to touch, skin to skin. Dili ko ana. Ulood kayo. Body Body to body, skin to skin. Lood kayo. Load kayo. Dili So, ko dili ta ana. dili ta mga ingana. Oh, dili ta. Oo. Naara ko sa kuan sa safe area. Dito ra ko nag-watch. Unya mo to kanang lingaw man di ay nya first time nako maka-attend og kanang ingon ana nga klaseng gig. It was a hardcore gig. I don't even listen to hardcore, but it was fun anyways. Moto. That was it. Alright. So, maayon na siya kanagawas-gawas na ka. Oo. Very nice. Unya, mo lang to mga how are yous. Sa among guys, we are looking at a document while recording, right? Tas nami portion sa document na how are you? Ano? Ang uban ba podcaster makita nako wala sila kudigo or na sila kudigo di lang nako makitaan. Basig na sila monitor. Na teleprompter. The big time podcasters. Bisag mga gagmay siguro na podcaster kanang kung makakita gud ko og video sa mga podcaster. Ang ako ang ginabantayan kay ang ilahang setup na sila ginatan-aw.
Kita lagi na, lagi Siguro- tayo ginatanaw. Siguro they wing it. They're very very good at winging it. Maybe because also we're so OC in our structure. Like we have to have that structure. We can't have this topic go first and then the first topic go last. Dili pwede. Kanang mga ingana ng mga kuan. So we need to have a system. Gani, no? Basin. Oh. Imo pa ning apilon diri ang imong isa ka, how are you? Ayaw na. Oh, sige For dili. the next time na lang. Kay para di mo taas. Para di mo taas. Kay mo taas. Feeling na ko mo taas ni nga topic ring. Nagmahay ko. Top 5 lang siguro. Di ay ba? Dili, i-top 10 na to. Tanawon lang na to. Tanawon lang. Oo. Okay, guys. Mo niya tong topic karon. Top 10 toxic workplace sabi. Mo niya tong topic karon. Top 10 mura lagi ni ka ng tongue twister ning yati ni. Top Guys, 10. mo niya tong topic karon. Top 10 toxic workplace cultures. Ano naman ni trending worldwide? Trending, Mr. Worldwide. Pitbull ba? Pitbull. Mr. Gani. Worldwide. Okay. So, usa to mga gilis ni Copilot. Kay Copilot ni gikan na topic. Oo, salamat I'm not Copilot. ashamed. Salamat. I am proud to be using Copilot. Salamat. Kuan ba na to? Co-host ba na to si Copilot? Mao Co-producer? ganing na co-host po. Unsa di ay? Co-host. Co-producer. Oh, mo na siya. Oo. So mo ni ang number 1, ang hustle culture or overwork normalization. Kay balo ka no? Gina-apply ko ni sa akong sarili nga dili pwede mag-overwork gyud. Ikaw baya ni? Ay dili siya culture sa laing tao nga kanang na pressure ka to work o to overwork. It's actually you. This is your personality. Kay balo ka no? Sa una, ingon anak ko, pero karon dili na ko ingon anak. Ako ang Maayo. Oh. Kay mairita ko sa imuha sa una. Mairita ko sa imuha. Fun fact, me and Krinka used to work in the same company. I used to work there. Yeah. Oo. Actually, I'm still working there. Tas siya kay nag-retire na siya I have- after 10 years. 8 years. 8 years. 8 years. We've parted our ways. Unya na kuan pug ko na develop na ko diha ang OT culture. Dili pwede magpahulay. Mo na burnout screen kay. Mo na karon dili na pwede mag-overwork. Kung nag-out na ko, bahala na mo dira. Unya na ko mo reply sa inyo ha pag-in na po na ko balik. Kung unsa lang akong mabuhat ana within the time, maora na dili ko mag-overwork. Dili ko mag-hustle. Okay? Yeah. I've applied that to myself. So, karon kay dili na kaing ana, sure ka. Ginasure na ko nga pag out na jud. Dili na ko Kay magparamdam. actually kaning sa workplace manggod kanang pag naay murag ka ng heroic point of view ba kanang mga gina-glorify ka ng mga workers na naga-overtime out of kindness or naga-overtime from their initiative na wala sila gisugo mag-overtime. Gina-glorify ng mga ingana. When actually, dapat dili na ninyo buhaton. Ginatagaan ninyo free labor ang company. Unless paid ha. Unless Ay, paid. Oh. Oh. Pero kung wala ko'y bayad inyong OT, never mag-overtime. Never. Tapos, katong mga dili ga overtime, gina-guilt trip. Oh. Ay, kung dili siguro guilt trip no kay kanang murag ma-pressure siya sa iyahang kaugalingon. Murag ako ba? Ma-pressure siya sa iyahang kaugalingon nga hala nag-OT lagi sila. Mag-OT pug ko. Murag ano ba? Mao gani, so dapat dili na ninyo buhaton para dili pud mo maka-create og pressure to other employees, to other workmates, di ba? Tapos, let me give you a tip. Kay I'm very unsa may tawag na ko sa akong sarili. Kung si Kringkay kay sa una ing ato, ako ang baliktad niya. Dili jud ko ganahan mag-overtime. And if I can't do it that day, I will continue the next day. Ing anak ko, dili ko kanang kailangan kanang sa mga movies ba? Kailangan kong tapusin tong trabaho to. Mauna na kayo. Sige guys, dito muna ako, tatapusin ko lang to. Mga ing ana. Dili ko ing ana.
I can stop midway. If I'm creating a document and ako tunga, I will stop. Bitaw. Oo. Gwapo na Ing na anak ko. Ing anak ko. Diri lang ko kutob gibayran. Stop. Tas mo padayon ko ugma. Ay, na ako'y tip sa inyo ha. Kanang sa mga, especially sa katong mga OC, gani nga kanang, I need to finish this today. Kanang mga ana. Oo. Ang tip na ko is, dapat, di ba do some of you create like an end of day report? Like, dili man tanan tao, no? Pero ako para sa ako, nagahimo ko end of day report. Kabalo ba mo akong end of day report? Ginabuhat na ko, pagsulod pa lang nako sa morning. Buhato na nako daan ako end of day report. You know why? Why? I would like to budget what I'll be doing for the day. Kabalo na ko, maulang niya kong buhaton. Kani nga document, kani nga design, kani nga video, kani nga audio, kani nga. Maulang na, i-budget na nako na. Ay, tama na ni siya for the whole day. Gining na ako, assess na ko. Niya ko tahay, kanang gusto ko mag half day. I-budget po na ko siya for half day nga work. Like, ay, kanilang, tulo lang ako i-list. Kay pang half day ni siya nga work. Ing ana siya. Pero kung wala mo naga end of day report, i-budget ninyo sa inyong maghimo lang good. I'm sure you have a pen, I'm sure you have a notepad, a sticky note. Just write down what you are going to do for the day. Ana lang. And then when it's done, you're done. Because if you don't have a goal nga buhaton, like kanang gi-brain lang gud nimo nga ay magtrabaho ko mo ni akong buhaton. Ana god. Murag nga anaon lang gud nimo sa imong brain. And you don't have a list of things to do for the day. It's most likely ma-overwork yung ka kay kanang wala man gud kay end goal. Murag wala kay kuan ba? Basta wala kay unsay tawag ana? Finish line. Wala kay finish line. Oo. Wala kay to-do list. Oo, wala kay to-do list. And I have a to-do list. Nakoy to-do list for months and months ahead pa. Like kanang na ako'y kabalo na ko sa buhaton sa March, pero ayaw lang ko ninyong pansin na guys kay kuan man gud ko kanang. Kabalo na ko kana ay karong February ana or karong March ana. Mga ing ana na mga kuan. Pero napog ko yung mga short term like for the day upat akong buhaton. Upat. Mga ing ana lang na goals. Dili dapat ta nang i-normalize nato na mag-give og free hours. But, napog ko isa pa ka tip. Di ba ingon ko na i-list down your task and then stop when you're finally done with them. Don't do more work, di ba? Para. Pero also, make it seem na pang whole day yun siya. You have to act like it. Ngano di ay mga task na kadali lang. Nadili pang whole day. Task nga ka ng, abi nimo ang anticipation nimo ay murag 3 hours ni or something pero nahuman ako siya 1 hour. Ana god ka na maing so dapat you have to act like 3 hours ko nagi-work. So dapat ka nang hinay-hinay lang. Over so if you work from home like me, I can really kuan ka nang stop at 1 hour. 'Di ba? Pero if you work in an office, hinay-hinay lang. Ayaw paspasi. Hinay-hinay lang. I-budget imong basta you have to love yourself to really do that. Do not love your company. They don't love you. Oh, they don't. No company. You will be replaced immediately as soon as you are gone. Never maglove og company kay they will never love you back. No company can love you back. The only person that can love you is you and your family. So go home to them. As soon as you're done working, go home to your family, spend time with them. Balag mag-overtime ka sa imong family, dili lang sa imong company. Quotable quotes. Okay, gwapo na siya. Diba? Perfect. Number 2, micromanagement. Kani, di ko ganahan ani. I'll never stay in a company nga gina-micromanage ko. Thankfully, dili ing ana ang ako ang boss. Maybe in the beginning, ana sila, and that's to be expected kay dili pa kay kakabalo. Pero dapat in the long run, kung trusted yun ka,
kung kabalo sila mo trust og tao pod kay it's a two-way street. So dapat dili na kanila i-micromanage, 'di ba? Because they can trust and you trust yourself that you can work efficiently and correctly. Pero kung gina-monitor nila ang imong every move, dili sila kabalo mag-trust and then they control everything, lisod kayo. Dapat i-monitor lang nila ang results. Yes, that's Oo. a good kind of leadership is results driven. Dili kadtong every process na agid sila. Like every detail, masking ang hex code sa color na sila dito manage. Why is this hex color 3 instead of E? Ala oy. Ala, no? Na ako'y nabasahan sa Reddit. Ang iyahang trabaho daw kay dili daw to pang 6 hours nga trabaho. Nganong kadali raman siguro na. Nganong 6 hours man gyud nimo na gitrabaho, kadali raman siguro na. Micromanagement ng ingon ana. Natingala siya sa iyang boss amo. Nganong, halo, dili di ay appeal ang Naagod kuan bitaw. pag decision making di ay? Kuan kanang naagyo yung mga amo nga yung ana ba kanang they think they know how many hours you work. Pero dili dapat na nila i-judge kay masking one email lang na, it would take me 2 hours to reply kay dili ang amo man gud makareply dayon. Kay kabalo man sila silang isulti. They don't need permission, they don't need to consult for the decision making. They can decide for themselves. Pero kita ang marag representative sa company lang, dili kita ang CEO. It would take me 2 hours. And I would go back and forth in my brain if this draft that I've made is okay. Okay, pasado ba ka ni, ana? Oo. Ana, good. Same here. Matingala ko sa akong mga boss amo ba kay kanang kuan. Ang ilahang mga tinubagan good. Kanang mabasahan ko na ako ang mga old tickets good. Ilang mga tinubagan ba kay kanang short ka ayo hala kuya wa oy. Pwede di ay ngunan. Pwede di ay Gani, ngunan. ingana ang mga tinubagan. amo. Oo, kanang wala sila formatting, wala sila. Pero Wala. kita mag-follow tag template, mag-follow tag format, mag-follow ta og kanang not to mention katong decision making jud. Nag-proactive ka dira o pwede ba ning proactiveness nako diri? Pwede ba ning initiative nako diri? Ana ba? Dili dapat na nila ang anaon. Dili dapat nila nganong 6 hours ka nag-work ani? No, you can't do that, amo. No. No. That is micromanagement. You cannot monitor every move. You have to monitor unsay nabuhat. Unsa ang iyahang resulta na gihatag sa imuha. Di man siguro ka mosalig sa imong empleyado kung ingon ana nga ginabantayan nimo ang every move, every minute, dili na ingon ana. Tapos magbuot pa gyud kung unsay buhaton. Yes. Magbuot. Dili ko ganan anak kanang pati sa process appeal good sila. Especially if you already know what to do and they're still including themselves in the process. No. Kung sa ang process, ya kabalo na ka, pasagdan lang dapat kanila buhaton ang process. They don't need to be included. What's important is the result. Unsa man ang resulta sa imong gibuhat nga process. Ana good. Oo. Lahi pod tong training ba kanang nagsugod pa lang mo. So Lahi po to. Need jud ka i-micromanage siguro, ana. You have to understand that. Mo lang na ako ingon. It's training is different. Oo. Okay. Number 3, lack of psychological safety. Unsa ni? Co-pilot paki-explain. Ay, na siya explanation gamay. Uy, grabe pod. Ano siya nga, people are scared to speak up or disagree or make mistakes. Teams stay quiet, innovation dies. Nganong mahadlok man na mag-speak up o mag-disagree o mag-make mistakes. Giyon sa Gipa-feel siguro nga dili pwede mo speak up. Basiging ana. Gipa-feel niya nga dili ka pwede mo speak up. Unya pag mag-disagree ka, gipa-feel ka niya nga mali ka. Oo. Gipa-feel niya nga kung naa kay mali, grabe na jud kaayo ka. Kanang more explosive ang reactions ba? Mo na nga ma-trauma ka mangutana, mag-disagree or mag-speak up. Ana good. Unya,
kabalo ka, relatable man ni sa kwa kay 9 times na ka nang dili man sa mahadlok ko pero magka-anxiety gug ko sa pag-speak up or sa pag-disagree. Ana good. Pero I've learned kay dugay naman po ko ani nga company no. I've been with them since 2015. So and na ay mga na ako'y stop time siguro mga to total it mga 10 years na. So sa mga niagi na mga years na tun-an na po nako na pag dili jud pod ko mag-speak up, that would create more trouble. Kung dili gud nako i-flag, kung wala ko i-flag na where this is an impending doom, this will be an incoming mistake. Pag dili nako na i-flag, mas dako na siya nga gubot. So dapat i-flag nako ang whatever I think is wrong, whatever I think is not agreeable to me, kanang mag-disagree ko, dapat i-ignon jud nako na. Dapat mag-speak up jud ko. So I've learned that sa mga niaging na mga tuig na dili dapat ko pwede nga dili mo storya. Ana god. Pero makarelate ko na ang times hantod karon kailangan pa jud ako ni isulti. Uy, unsa man ni? Uy, ako jud kay murag naapoy ing ani on, ako ing ani nga thinking. Pag ikaw mo nakakita sa mali, ikaw ang murag mali. Ana god. Masking dili ikaw ang mali, pero kung ikaw ang nakakita sa mali, murag imuhang mali. Kay ngano man imo nakit-an dayon. Oo. Ana nga mga kuan. Makalagot ha. Mauna ako ang gina-practice pod karon kay gabi jud ba ang ako ang anxiety no sa when I make mistakes sa ako ang sarili na siya gikan dili na gikan sa akong amo bago pa ba ni akong amo. So wala pa mi disagreements so far. Buyag. Unya karon gina-practice jud ako na mag-speak up bisan pag grabe kaayo ang ako anxiety, bring up pa na ako ni. Sige, bring up na lang nako ni kay what if in the future makaingon sila nga mahitabo na sad or maging anak ba? Oo. Makaingon sila nga, hala, nahitabo man di ay ni sa una. Nakita na ko nga, ikaw ang nagtanaw ani nga ticket, nahitabo naman di ni sa una, wala lagi ni mo ni-bring up. Ana, good. Mo gani, dapat mo na akong pasabot jud kring, exactly my point. Dapat ingnon jud nimo. Ingnon jud nimo ang whatever you think is wrong, you have to speak up. You have to disagree also if you don't think that that's a good idea, that's a good plan. Ingnon jud nimo kay para in the future makapamuyboy pog ka. I've already told you before. Makaana gud ko. Oo. I told you before na dili ni pwede ana. Pero gibuhat na gyapon ninyo. So, out na ko ana. I'm safe because I flagged it. Bitaw, tama. Ing ana. Oo, kay na ubang tao nga mahadlok jud magstorya. Oo, naa jud mga anak ng mga tao. Makarelate ko. Siguro sa ilaha pong team structure, layo ra pud siguro kaayo ang boss amo mo nang dili maka-speak up. Siguro mo agi pag team leader niya. Ang team leader toxic. Oo. Dapat no kamo team leaders. Nangasaba sa mga team leaders. Hoy, I've been a leader for many years. I've been a supervisor, a manager. I've been in every management, middle management. And also I'm like a leader in my game sa akong team. Oh. That's so nice. Oo. You have to like saan man ipagsulti ha. You have to be open to criticism. Naman dyan, dili man ka perfect leader good. They can talk. They should, they have something to say nga dili ni mo feel or dili ni mo ma-agree. You have to be open to it. Ay, mao ba? Mao na ka as in. Mao na ka. As in. Pina-Sherwinables ba? As in. Oo. Niya dapat kabalo ka magpakumbaba, Jude. Oo. I may sound like I'm very kanang marag kanang unsa tawag anak ring kanang strong kayo personality tapos kanang I take challenges head on maraging anak gud ko nga klaseng tao, but actually you can talk and criticize my kind of leadership, my style, and then I would just as in ana mana lang ko Moingon ka og noted. I will keep that in mind. And I will improve moving forward. Dapat nakaingon ana, dili kay as earn. As earn. O, ingana as earn. Dili mo ingana. Grabe po. Pero, oo, dapat
Dapat ingana mo. Oo. Pero na ako'y mga, especially katong bag-o pa lang ko na himong supervisor sa una. Daghan kay kog mistake ato. Daghan kay kog mistake. So, kadto nga time, ang leadership style is we're friends. Katong bag-o pa jud ko na supervisor. Akong leadership style ato is we're friends. Ana good ka nang, I'm one of you. Ana good. But I've learned that dili na siya pwede jud. No, dili na siya pwede. You have to set boundaries jud. Kay because we're friends, I've treated them as I've treated myself as one of them sa akong mga team members. And when I do give them feedback and criticize them, mangluod jud sila kring. Mga suko, mangluod, tas tabangan ako, libakon ako. A big anak friend god. ba? A big friend. Oo, tabangan ako. That was my mistake. And I've learned that you have to set boundaries. I'm your leader. We can be friends, pero there's a boundary. I can't be nice to you all the time. I have to give you feedback. Anak good. Oo. Pero kato nga time mo, kuan pa ko ato. 27 mga 27, 26, 25 mga anak. Yung anak pa ko ato nga idara. So bata pa ko ato. Oo. Dagan kag matun-an. Pero anyway, you have to going back to the topic na lack of psychological safety. You have to let your employees speak para dili sila hadlok mo storya. Ana. And don't be explosive kung naa sila something that you disagree on. They make mistakes. Don't be explosive. Tama ba akong term? Explosive. Tama. Oo. Explosive reactions. Pero, ha? Ano? Madlok jud, madlok. Uy, applicable ni sa balay. Ay, oo, oy. Dili ta as parents, ang imong mga children ay bago lang ni na itabo. Akong PE kay na nabuto ay ang polo nga uniform nabutuhan og ganang ink sa ballpen. Oh, nya. Oo. Syempre gusto ko mag-explode. Pero ang iyang papa ang nag-explode, dili ako. I will try not to explode when it's something that that my child cannot control. That ginatry na ko dili jud mag-explode or dili jud ko masuko kay that's something that you cannot control. Di lisod good kring, lisod siya dili mag-explode. Labi na kung ang imuhang anak kay balik-balik na niya buhaton. Makalagot. Lahi na po na ma-explode gyud ka. balik-balik ang buhaton. Maka-explode siya, maka-explode. Kanang dili niya makontrol ba? Oo. What if out of his control, aksidente, hindi sinasadya. Ano mga Oo, ingana, hindi sinasadya. Oo. Kanang mga inguna na mga moments. So, mo lang to. Applicable to sa balay. So, you have to give your children the psychological safety that they need so they can speak up. Uy, maayong buntag ni mo dira. Wa fake. Ana siya, Wow. ni bata daw kag 5 year and 1 month sa imong kamera. Ako? Oo. Ay, maybe it's the diet. Namayat siguro ko. Ay, hala ka no. Nag-improve na imong weight. I mean, nag-reduce na imong weight. Wala ko kabalo, wala ko timbangan. Mo ba? Ana ang calorie deficit group na the scales are not reliable kay naay uban nga kanang lain-lain tinuod among timbangan. Namang ko timbangan diri pero walay battery, wala na ko gibutangan kay lain siya kay kung kumutindog ka digital scale man siya. Kumutindog ka sa right, lahi imong timbang. Kumutindog ka sa left portion, lahi po di mo timbang. Mag-center ka, sa center ka mo tindog, lahi po di mo timbang. So, dili ko sure kung asa dito akong timbang. Lain, dako kayog difference. Mag 5 kilos, Jude, ang difference. Grabe. Ay, bati day na inyong timbangan di ay, dili di ay na reliable. Oh, dili siya reliable. So, ang pinaka-reliable gid daw nga tool to know that if you've lost weight is take one clothing that you have na kasigo sa imo atong obese ka, overweight ka, and then try to wear it like month by month. Tanawa kung unsa na ang kaluag ba niya or unsa ana good mga ingana or like a jeans. Ana ba ingana ba? Okay, sige. If you
if you have a denim jeans na dili masigo sa una, and then after a few months gitry nimo masulod na nimo siya sa lubot, then sa sunod masulod na nimo siya sa tiyan, and then sunod na button na nimo, ay mga ingana na gwapo, mas reliable gid daw na siya nga kuan tool. Oh, sige. I will take note of that. Dili ko kadayet ay dili na ko na kaya. Well, anyway, that's a story for another time. Mawala natin sa topic. Number 4, favoritism and inner circle politics. Promotions and opportunities go to friends, barkada, and to yes people. Talent gets ignored and resentment grows. Feeling na ko no, dili ni maiwasan. This is something that you cannot control. Kaya na-argue. And you have to like kuan na lang kanang sakyan jud nimo ni. You will be left behind if you will not sip-sip. Oo. Mo gani, di ba, daghan kaayo og kanang ma-promote nga naay backer. Daghan og madawat sa trabaho nga naay backer. Mm-mm. Because they are friends with those people or they're barkadas with those people. Ay, kailangan jud mo mag-networking. Oo. Kanang nakoy tip ba? Nakoy tip sa inyo ha. Kanang about favoritism and inner circle politics. Kay kung ikaw ang tao nga naga-resent, kay kanang ang uban tao close kaayo sa boss, you have to fight that feeling gyud. Ayaw ging ana. Instead, you have to, unsa gani na nga quote kring kanang ginagamit nila nga, if you can't beat them, join them. O kana mo na. Oh. You have to join the inner circle, Jude. You have to be in that circle para dili ka magka-resentment, because it makes yourself toxic. Because you're the only one feeling it. Nara sa imo ha. Oo. Ikaw lang ang na-toxic ba? Kumbaga kay ikaw ang outside the circle, so ikaw ang sakit dughan. So you have to be in that circle para dili na ka masakitan. And how would you do that? You have to also be sip-sip. You have to be plastic, Jude. It comes with the job description. Appeal na siya. Gi-appeal na siya sa qualifications. Oo. Na kabalo ka, natun-an lang pud nako ni sa walay nagtudlo sa kuha. Ako lang, self-realization lang yun nako ni. Katong nagtrabaho ko sa isa ka office niya. Ang office kay murag daghan kayong empleyado. Kabalo ka kanang lisod kaayo kung outside ka sa circle. You have to be in it. And I'm not saying plastic ko sa akong boss. Kay we were very, very close friends at the time. Diba? I learned to love him. I've learned to kuan kay I've really kanang unsay tawag anak ring kanang ni kuan jud ko ba ni sulod jud ko sa circle. I've let myself in ana. Kay if you're outside, you'll be talked about. Grabe jud ka toxic as in. So you have to be in it para ikaw ang appeal ka ba? Dili, it's a bad advice, I know, nga makipagplastikan, dili makipagsip-sip, but it's the reality. You can't control other people. You can't control other people to be mean, to be toxic, 'di ba? To ka nang bad mouth you, kanang libakon ka. Gwapo na nga bisda ka di milibak. Sige ka na. So, mo na, dapat mo appeal na lang yun ka. 'Di ba? And what if ka na pag-appeal nimo, you somehow ka nang teach them how to be kind. 'Di ba? Di na ta mag-istorya about anak nila. Uy, may pamtrabaho ta anaon. O kanang mo segue ka ba ana ing anak pong dili gyud ka gusto manglibak, 'di ba? Dili nimo na kuan sa imong heart nga dili ko nga nga tao, dili ko libakera. Then you can let yourself in that circle and then try to brainwash them to being kind. Brainwashing, use positively. Pwede. Ala, bright ka. Pwede kayo na siya nimo i-apply sa imong kaugalingon. Sa mga listeners nato, i-apply na sa inyong kaugalingon. How'd ko? Diba? Pero na po yung ibang tao nga they don't care. They just work, then they go home. Oo, naadyo ingon ana. So
ang kanang mga inguna na tao, they don't mind nga dili sila favorite, they don't mind nga wala sila sa inner circle, they don't mind dili sila ma-promote, dili sila mapansin. That's okay. That's okay too. That's okay. That's okay. Oo. Pero They're kung- contented with their position where they are in the company. Okay lang po na. As long as they're not ambitious. Pero para kanang parehagod sa ako nga ambitious jud. Oh. Goal kanang kuan kay ko kanang go-getter kay ko, goal-driven. Ana good. I need to be at the top. I need to hit that goal. I need to be posted on the wall ng mga employee of the month. Ang ana ang gugug personality. 'Di ba? I have to be recognized. As one of the best. Nya lisod kayo ka ma-recognize if dili ka 'di ba? If dili ka 'di ba? Oh, so bad. It's a bad advice, I know, but it's really a practical Hoy, advice. practical na siya. So it's a good advice. Makipagplastikan ka. It's from a bad place ang advice, but it's with good intentions. Wala oy. Pwede din na. Anong it's from a bad place man? Kaya you have to be plastic. Okay ra na. Di ba? You have to be pwede po. Ang plastic is not necessarily a bad thing. You're just trying to be nice. Oh, you're trying to be Diba? civil. Oo, you're trying to be civil. You're trying to be not kanang rude. Ana Oo. good. So you have to be plastic. Ana good. Oo. Wala oy. Ano, no? Daghan na akong advice oy. Daghan na dili ni good advice. Dili ni advice ha? Opinion ran eh. Gani. Number 5, poor communication culture. Alright, makarelate ko ani. For example, ang symptoms daw ani kay vague instructions, hanang tagan kag task, wala instruction, wow. Ay, sana all. Last minute changes, ghosting from management or walay communication, no feedback loops. So, makarelate pod ko ani. Na ako mga relatable ni siya gamay. Ang ako ba, kay ka lang makarelate ko ani sa vague instructions. Naay usahay ba na kanang tagaan ko kung instructions. Unya, dili gud kompleto. Kanang gusto ko naay instructions unsay buhaton nako karon, unsay expected outcome. Unya, unsay buhaton nako after the outcome. Gusto ko spoon feed. Hehe. Here comes the number 3 nga toxic workplace culture katong lack of psychological safety. So if there's poor communication culture, wa ka gitagaga instructions kring. And na-combine pa jud sa lack of psychological safety, di ka speak up. Hey boss, what do you need? What's the expected outcome? Oh, it's a disaster. It's a disaster. Unya, magkuan pa jud, mag-ghosting. Di na pa jud managad. Di na mo reply. Sobraan ka Mo-reply na busy mga- pa. Sobraan, the next day na mo reply. Nga na good. Oh. Pero kung ako good inyong ma-leader, kuta ako ang boss, for example, swerte kay I'm the kind of person na obsessed sa SOP. What do you mean? I write down everything. I write my process down. I write it down. I have a maka-Microsoft kay tano. I have a OneDrive notebook, my notebook. Unsa na kanang OneNote. It's called Oo. OneNote. Oh. Oo. My process is everything. Naa dito tanan akong process. Even like how to change a title. Naa dito. Number 1, number. Ay grabe. Isuwat gyud ako tanan. Gi-micromanage ni mo imong sarili. Yes, myself Oo. kay ngano, I don't trust my brain. I can forget processes. I can forget steps. I can forget links. Kanang mga ingana na mga klase. So I write down everything. Step 1, go to this tool. Step 2, go to this site. Step 3, change it in this field. What field? Title field. Scroll down to the bottom. Naadyo mga ingana. Oo. So if I'm the boss and I give you instructions, I would probably send you an SOP para mabuhat nimo correctly. Ana ko. Oo. Oo. Gwapo na siya ingon ana kay para maklaro jud kaayo kung unsa ba jud ang gusto ani niya unya unsay resulta ang kailangan ani niya. Ganahan ko og ingon ana. Mura gud diri sa dili ni advice. Di ba we have a document? And our document is a template that we duplicate
And then there are like the headers of each headers of each section na siya header, so that we know what section are we going into when we're recording, and when we're scripting, we know unsa ang ibutang didto when we're creating the script. So, ing ana good, na ay structure ba? I don't like it when it's messy. Gwapo na naatay structure. Kay kung wala tay structure, wala. I feel like okay lang siguro ang walay structure, but the problem is we don't like na walay structure. Kaya nga naay ubang podcast na walay structure, Kring. And they're okay. They're fine. Mo ba? I can't imagine. Asa kaya maabot nila ang mga topic. Ay siguro kay dili pod ko kanang maka-wing it. Dili ko kabalo kung unsaon pag-wing it. Unsa may istoryahan na to. Na magsalig ra jud ko sa document. I feel like ang Bad Friends na podcast, wala sila scripting or something. Wala man gyud niya. Wala sila kanang theme. I don't know. Kanang maski unsa lang gyud maasa malagpot. Kuyawan. They're fine. They're fine. I sorry ha kung mali ko. Kung naa sila structure, so my bad. I apologize. Pero I feel like sa akong pagpaminaw sa ilang mga several episodes, I don't feel like they have a structure, and so they wing it, and they're fine. They're fine. Sa ato ang case lang jud, gusto lang jud nato og standard operating procedure. Oo. Naa lang jud tayo process. So, mo na siya. So, kung naamoy poor communication culture sa inyong office, like vague instructions, last minute changes, maybe kung wala jud na sa inyo ha, maybe ikaw ang gihulat. Ikaw ang muhimo ana nga culture. You start creating an SOP, you start writing the process, you start writing the systems down in a document para everybody that's involved in your work, kung dili sila sure unsay buhaton, labi na kung nay mo absent, kana gyud ang pinakakuan. Pag nay mo absent niya, specific kayo iyang trabaho niya, everybody else in the office doesn't know how to do his or her job, patay jud mo tanan. Mamatay ang kanang adlaw. Hulaton jud ninyo siya mobalik. Lain ka ayo maputol lang inyong train of work. Momentum. Ang momentum sa work. Tama. So, moto isuat, basig kung walay ing-ana sa inyo ha, like kanang ang inyong office kay kanang muhatag lag sugo pero walay instruction, or sige last minute changes, dagag back and forth. Dili good systematic, dagan siya back and forth, o tapos kanang walay mga feedback, walay systems, basig ikaw ang giulat. You're the pero kuan pod ni, heroic pod kay ni. Heroic ni murag if you're not paid to do it, don't do it. Unsa man jud? Kay kung it will require you to do a job that's not in your job description, unsaon man na? Ayaw na lang bitaw. Pero pagbuhat gyapon system for you. Para ikaw mismo plastar ka. Ayaw care atong nang absent. If dili gyud gyapon ka madamay. Ana good. Pero kung madamay ka, you have to write it down. Kung para sa imuha lang gyud na nga task, or kung na mo absent nga madamay ka, you have to write something down kay para pwede nimo siya ipasa sa lain ang imong gisuwat. So, kanang busy man ko karon pwede buhaton nimo ang gibuhat sa katong nag-absent, tapos mo ni iyang process para lang yun di ka ma-overwork. Because truly, if you have a system that you have wrote down, I promise you, dili ka burn out, dili ka ma-overwork, because you know your process, you can follow it step by step, and then you're done. Perfect na siya. Unya, dili pa dyan ka mawala. Di pa dyan ka mawala. Dili. Na kay masunod na instructions for yourself. Yes. Pero kung dili ka gusto, ayaw lang, okay lang, ayaw na, Pero I promise you, if you write your systems down, if you write SOPs, that will save your life. It will be heavy work in the beginning kay sige kag suwat sa imong process. Pero sa sugod lang na. But once you have the systems in place na nasuwat na nimo sila, then your day-to-day life will be easier.
Mm. Try it. Tanan man gyud hard work sa so good. Murag tanang butang hard work sa so good. So you have to set up your systems in place and it'll make your life easier in the long run. Yes. So, mo na siya. So, diri na takutob sa 5, toxic workplace cultures. Nag-ingon pa dyan kog title. top 10 sa so good. Gan. So, sa next na lang na siya. Pwede putlon. Sa next, episode na, next Tuesday or Wednesday, whatever it is. So, dito lang takutob. Magbasa na tag mga commenters. Shout out di ay sa kang Roro Noah Zoro. Ning reply siya sa ato ang Spotify, ning reply siya sa tong episode nga magpabuntis sa laing lalaki. Ningon siya nga, ayaw mi ninyo i-judge diretso mga lalaki. Uy, pila man kaigsuon nga babae man ang testingan. Yan, nagkatawa siya. Maogani. Muna akong giingon sa imo akri nga if di ba na-mention ako tong sa episode nga kung ang babae hangyoon nga makipag-ana-ana sa igsuon nga lalaki, naay hesitation, dili ko luod bro, di ba ang ana. Pero pag sige, reverse na to niya anak ko, ay dili di ay. Ang mindset sa lalaki lahi. They would probably like that. Kay musugot. Sister wives moment. Kanang mga ingana. And kato nagtanong mig the housemaid dinaknak. Oh. Nagkuan ko sa iya, kanang scenario question ko sa iya. Kupang, what if mo na atong katabang? Yung anak kagwapa. Anak ako sa iya ha. Sa dili mong gumutanaw. Basta ako ka nagtanaw lang yung movie diri. Wad ko ilabot ana. Ano siya? What do siya labot ana siya. So diba, dili jud lain jud lain ng biology sa babae ug lalaki, lahi sila og brain. Lahi sila og response to that scenario. So dili pwede. Ako, di lang ko mo comment ana, basta di ko mo ingon ana ang mga lalaki ha. Pero sige na lang, mo judge ko sa akong utok na lang ko mo judge. Nga ingon ana ang mga lalaki. Ana po si Roro Noah Zoro, ana siya, ayaw mo katong gyapon ning, dili, lahi ning episode, katong katabang, mag-uniform or mag-pek-pek shorts. Mo ni iyang comment, ana siya, ayaw mo pag-judge diretso, oy, basin di ay before, after na siya, pero patambok pa ingon. Ay, in response ni sa ako ang katong pet peeve, nga ang after before. After ang post na picture sa permiro, and then before, sa right side, murag tala. So, basin po bitaw, no? From payat to tambok, why not? Why not? Basin di ay tuyo na niya og pampatambok. Yani. Si Gina Moss. Oy, hello Gina Moss. Siya, nindot nga topic ang Toxic Friends Mom Group. Kay gakya si Ashley Tisdale, bahin ana. Kinsa jud kahay toxic nila. Apil sa group si Meghan Trainor. Mao siguro daghan nagbash sa iyang recent pic with baby. Kasi si Ashley Tisdale kato ni sa Phineas and Ferb. Oo, sa High School Musical. Alright. So anyway, napay isa ka comment diri. Kisa ni, ikaw rin gamaya ni I can't. Sa YouTube ni siya, nag-reply siya sa ato ang episode nga katabang mag-uniform o pek-pek shorts. Siya, I also, si Cheesy Log, hello Cheesy Log. Siya, I Hello? also agree na mas maayo na ay uniform ang mga kauban nato sa balay na dili pamilya. Kay mas comfy ang uniform, dili na sila maghunahuna sa ang suoton og manggawas man gani. Nya, dali ra sila makita if ever magkalayo sa mall. Oo. Mag-reflector vest. Pero gwapo jud na ang gingon ni Chisilog kay nganong agree jud ko ana nga dili na ka maguna-una. Ko sa suoton. Oo. I don't know if you noticed guys, pero always jud ko naka white. Dili always, pero most of the time sa mo recording, always ko naka most of the time always. Oo. Most of the time pag mag-record mi naka white t-shirt ra gyud ko kanang kuan pa jud ni kanang gildan lang na cotton white shirt. Kay dagan kog ing ani, mga pila ba ka buok? 7, 6, dagan gyud kog ing ani. Mao na akong pambalay. Ana lang. Di pa din ako magunaon ang say pambalay. Kani ay
tanan the same ana. Pareha po na sa akong bana si Nathaniel Blanca ila ka. Oo, na-mention ni mo ka isa. Oo. Daghan kay siya dry fit na white o black. Na puli-puli ra na. Mao lang gina among ginasuot sa balay or pero mas worse sa iya kring si Nathaniel Blanca pati panglakaw. Mao po na yung pilian white or black. Nga dry fit. Mao ra gina balik-balik ra. Pero ako pag magpanglakaw pod ko kaysa mga Pilipino manggod na manggutay ka ng panglakaw o pambalay. Napansin ako, no, especially sa 80s nga US, kanang magtanong tag films, kring, Oh? na sila sa balay, kay, kanang, kuhan kayo, gwapa kayo, kanang panglakaw, tanan ng outfit. Sa Or 80s. basig sa movies lang na. I'm really not sure. Kanang naka-makeup, naka-hair, nalang sa balay, kanang na-gardening. Kaya nagtanong ko og movie na pod katong Anne Hathaway og si Jessica Chastain, katong Mother's Instinct. Oh, mo to siya kung gitan-aw niya. Na sila sa balay na gardening lang pero wow, gwapo kay suot. Pani. Sa movies lang na. Kay Sino? makita man ako sa Reddit nga kanang naaman sila yung mga pangbalay gyud. Makita na ko na naa sila yung mga pambalay, mga pajama, mga loose shirts, ana. Kana mga real people maginadala sa Reddit, most of them. So I can confirm from my consumption of Reddit nga naay pambalay pod sa ubang nasod. Alright. Tapos, maura to, diri ra ta kutob guys. Yes. Oh, salamat kaayo sa ato ang mga donors. Thank you so much. Thank you. And to our listeners pod, salamat sa inyong suking tigpaminaw. Thank you, donors. Consider supporting us by donating or buying some of our merch. Go to deliniadvice.com. And we have a goal to buy new cameras, dedicated cameras, because right now we're using our phones to do the live recording. But hopefully with your help, we can buy cameras dedicated for our recording so that it doesn't have to be overloaded with apps. Sige. O nya, follow us on Spotify, subscribe sa YouTube, and share this episode. Bye, guys! Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili ni Advice. Kung naamoy mga storya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships o uban pa, adto lang sa deliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Napod mi mga baligya nga merch sa among store. Just go to deliniadvice.com and click the store tab up top. Nya, maura to guys. Daghang salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye, people!